Yes, mga kaparsan, ining mga gutlua ang pagsakay na sa mga donasyon o mga ayuda sa Cebu Caritas Inc. ngadto dadon sa Sitio Zapatera. So nining mga orasa na ataan ning Caritas sa office alang sa pagkapod-apod sa ilahang mga donasyon. Ngadto second wave na ni sa pagtabang sa Cebu Caritas sa Sitio Zapatera. So nining mga gutua padayon ang pagkarga aning mga ayuda nga iapod-apod. So sa buot no nga muhatag o mutabang para sa atong kaigsoonang mas labing nang ginahanglan, pwede kini ninyong iabot dinhi sa Cebu Caritas Incorporated nahimutang aning P. Burgos. So 5 ni ka kilos nga bugas ang iapod-apod. So mao ni ang latest ni pahintang ang pagkarga na. So mo ni mga cartoon sa nga dunay mga sabon, dunay mga dilata, anya dunay sa mga iapod-apod ni ngadto sa Zapatera, Sitio Zapatera sa hygiene kit ni. Sa hygiene kit isa sa. Pila ni ka families gani ang maapod-apodan karon? Pila kay 1,040 families. Families nga So, intended para kanila mga kuwan. so mo ni turn over mga kaning yung hygiene kits. Kuwan to tip. Kuwan ay gusto. Puro lang ka sa mo. Kuwan na dyan. Utangan na to. Aspite. Kaning kuwan. Shampoo mo lang protocol. Nabusbos sabol. Asa tong So kaning nasa sako mga bugas. bugas siya. Bugas. Bugas anya naay mga hygiene kits. Para sa 1,040 ka families nga apektado. Second wave naman eh. Second wave. Second wave na ni nga ayuda o tabang sa ato ang Cebu Caritas uban sa mga nagkadailasad ng mga organization nga diin gipaagi nila nganhi sa Cebu Caritas. Unya kaning kilid sad mo ni atong Cebu Metropolitan Cathedral. So katong buot ba mohatag sa inyong tabang mga ayuda para sa itong mga kaigsonan nga mas labing nanginahanglan, pwede ra gid mo muanhi dinhi sa Cebu Caritas Incorporated niya. Duan ra gini naani siya ni utang aning commission on service ng kaigsonan. So mo kan lang mi kaning sabay lang mi sa inyo. Wala. Collaboration biya sa Commission on Legislative. Yes. Asin ka rin. $30 ka kaning mga karton na ni shampoo, alcohol o sabon. So, mo ni ang gisudnan.
ang mga volunteers, ato ang mga kaigsoonang ni Tabang ug ni Elsa. Ato sang yukbo no sa atong mga volunteers. So padangat ni dugang update na sa mong pagbalik aning pag-apod-apod na sa ayuda sa Cebu Caritas Incorporated uban sa Commission on the Laity sa Archdiocese of Cebu nga pinanguluhan ni Ma'am Pe Barino samtang kining Cebu Caritas Inc. pinanguluhan ni Father Alex Cola Jr. ug sa Archdiocese of Cebu pinanguluhan ni Archbishop Jose Palma. Padangat ni dugang update na sa mong pagbalik sa pagpanghatag na sa ayuda sa Cebu Caritas Incorporated. Abli na.